Oh, trabaho. Ang akong first job kay kuan, kuan ko, deliver og newspaper. So mata ko galas dos sa kadlawon, akong ipack. Kada bitaw kita kana sa salida nga ilang iputos og plastic ang newspaper. So mo na imong buhaton, nigmata adto nimo sa kuan. Newspaper boy ka dito. Oh. Pag binughaay mi diri. Boss, ang last na akong ginabugha babae ra gyud. Tagaanta mog tip may gala para sakto gid ang pagabugha. Una-unaon nimo ang tanan nimo mga problema, imo mga kalagot diri nimo ipagawas. Hop. Magundang na kong konsihal, diri na lang ko mananabaho. May diri kay way politika diri. Suwan na sagbot ba? Kabalo na ko asa ko manarbaho. Pag undang ani, mundan lang ko ani pagka-politisyan. Diri na lang ko. Si Arlan, nagkuha na himong start sa basketball, nagnegosyo na, okay na ta na sa Australia, you're back here. Tapos, pagbalik pa mo sa Pilipinas, diri pa yun sa Kinawi na farm. Kumusta man ka karon? Like, are you happy on what's happening right now? Swerte kay takarong buntaga. Kay ginatagaan tagigayon nga makabisita aning kanide nga farm dati gilabyan-labyan na ni siya wa ra yuta ra gyud. Pero karon kuyaw na kayo nata karon sa Kinawi Blooming Farm. Nagtrending ni siya during the pandemic kay nay mga daghang kay mga sunflowers. Og nagpasalamat sa ko nga nisugot siya magpa-interview nako. Og nagsabot pud mi nga maglingkod lami di ko mo tindog. Kay tagahawak ra ko niya. Boss Harlan Yu ang likod aning Kinawi Blooming Farm. Boss, salamat kayo. Say kayo na. Salamat sa pagsugot. Councilor, salamat po kayo sa opportunity. Pero ano lang, just in case lang awak mo nakabaloan na kaila. Siyempre, ang pamilya ninyo, boss, lumad mo yung Cagayan de Oro, di ba? Pero kung just in case lang wasan mo kabalo kay sa una, katong uso pang MBA. Muni ang usa sa mga original players gyud sa Cagayan de Oro Nuggets o to sa una. Cagayan de Oro Nuggets, oo. Starting five on the floor, the Nuggets have got Kamatu. Tiger pa lang si Billy Reyes, pinakita na niya scorer siya. Nice move inside by Harlan Yu. So you were really a basketball player? Basketball gyud ang akong kuan, ang akong dream gyud. So bata pa ko, gyud sige duwag basketball. Basketball player ka sa UP Diliman? UP Fighting Maroons. Yeah. So after doing basketball, asa ka ni padulong? Siyempre naminyo sa kuna. Pailad man dahil ka. Pailad sa ta. Or ako'y nakailad. So nagminyo ka? Naminyo, negosyo ginagmay. Okay. More than 10 years ago, we migrated to Australia. So nag-OFW? OFW. True Blue, 100% OFW. OFW? So ano ka doon? Nagtrabaho, negosyo? Trabaho. Trabaho. Ang akong first job kay kuan, deliver og newspaper. So mata ko galas dos sa kadlawon, akong ipack. Kada bitaw kita kana sa salida nga ilang iputos og plastic ang newspaper. So mo na imong buhaton, nigmata adto nimo sa kuan. Newspaper boy ka dito? You really start from scratch? Start from scratch. Maski buhaton lang, maski unsa, basta malingaw. Ang importante lang mo dito kay ang kamingaw ba. How does it feel ba nga like siyempre, ikaw as a basketball player, nag-MBA na po ba ka? Siyempre, na-feel na po ni mga medyo nanasag ka sa Oro. Ano ba? Di ba? I mean, star na ka. Dayon, when you transfer to another country, mubalik ka from scratch, dili ba na kuhan? I mean, gano'n na lang ko ba? Di ba na murag tundo ni mo yung pride or murag okay ra sa... Or okay ra po kay wapoy kailan ako diri kay lahi man po ni nga... O say mga kuhan na? Ang usahay man gud kanang ang mag-decide ka og kuan, mag-decide ka og migrate. It's not really for yourself. Okay. So as a family person, ang imong hunahunahon permi ang imong mga anak. Yes, exactly. So okay man ang trabaho sa akong wife, okay pod akong business atong time, pero
para sa anak, Oo. door knocking. Door Trabaho knocking. ng door knocking day. Oh, mag-offer kag mga products. As in random na mga houses. Random houses. Oh, so for So manukto ka dabos. Sa may ginabalik bisa kun sa. dili ang akong gina-offer ato kay adapter sa energy saving device. Ang akong gi-offer ato. So you became a salesperson? Salesperson, oo. Which is mo mong gid akong kuan, akong sani. If anybody mo imong ganahan sa na mo Oo, I like being out there. I like So meaning to say, kung imong tanawon, gwapo nang imuhang plastada dito. As an OFW sa Australia, ang nakalami pag yun, your family is there also. Oo. I think that's one bit gid nako. reason. Oh, Now, anong namata diri sa mga kabayuan karon? Ano, mo ni karon ang twist sa atong story karon. Ano na naman tadi balik naman sa tadin ni. grabe kay kamayo. I know, kabalo tatanan. Just ikaw mo kabalo, ang iyang family is more on businesses yun, nagnegosyo. No? Naiisa ka na nagbabalik. Takaron nag-farm pag yun. Which is dili pag yun mao ang kanag yung murag main core sa business sa mga business, pamilya. Ang ilang business na mga restaurant, mga gasoline stations, lubes. Layo na kayang farming. Boss, ano man nga? Ha? Dali man ka napadulong makaani karong farming o nasa farm. Ambot lagi. Dalas- We thought na ang kuan, ang beauty is nasa mga flowers, colorful ana. Pero na-realize na ako nga mga bata mo anhi dere. Wala pa sila kita og Kanang real life yun nga. oo ko asa gikan. For example kani Chinese kangkong. Wa sila kakita so mo nga nahuna-hunaan nato nga dapat siguro nga i-part nato ni sa atong tour kay para makakita gid sila kung asa gid gikan ang ilang ginakaon. That's very good. Nice, no? Oo. So, na-happy po mi kay daghan kami napalipay, especially mga bata. So sa family, so at least double yung purpose, maglaglaag, educational pa. Oo. Usay malipay sa ko kay malimtan na nila ang ilang iPad, ang ilang cellphone. yeah. Okay, normally mga bata karon maglakaw-lakaw na may dala og unsan eh. So karon sa mga gitanong ninyo diri, Kani siya Chinese kangkong, Chinese kangkong. kani pechay, petsa, kani din kamatis. Ang ato diri idol kay mga organic man ta diri. kana. Ang atong mga talong gid diri, ang atong mga produce dili gid nga pareha nang ginagamita og synthetic ng Dagko kayo, ya tama. natay kamote, kani mo natong kamote. So kamote. So ang naitabo karon, parang naghimo na lang ka ginagmay. Ginagmay na lang ta. No? Oo. Challenge nako sa atong kuan, sa atong mga tao kay kinahanglan gyud nga ang atong pagtanom dili idungan tanan. Yeah, tama ka. Para na kay ma-harvest sa this month, sunod nga bulan, tama ka kay kung dungan pun ma-harvest tanan. Wala na po yung ma-harvest. Kani magud siya idol, kaning soil ani. Oo. So pag organic man good, it's really the soil preparation ang pinaka-importante. Kay kung magsige ka gamit og kanang synthetic, kanang commercial na fertilizer, syempre ang imong mga microorganism ana naman kay ma-harm. Oo. Pero kung mag-organic ka, at least kabalo ka ang imong soil healthy. Okay. So pag tangtang nimo ani, pag harvest nimo ani, pwede ra pud nimo i-replant. Yeah. Oo. So kung katong nagkuan mag-utro naman sa ka, at least kani imo ra siya i-unsa ni. Grabe, master na kayo. Dating basketball player karon grabe na. Agriculturist na. Pwede ra gid ayo, no? Sa mailad lang. Oh, naikuan sibuyas dahonan. Sibuyas. Talong, batong. Batong, my favorite. Lami kay na tamis. So kung unsay sobra nato, mo among ginabalik. It's been a year or 2 years. August of 2020 ni siya na-establish. So During pandemic. during pandemic, oo. Ula limang ka. O Oo. na-timingan lang po siguro to. Baka gituyo po to ni Lord nga pandemic. Para, because those times, po to mga taon na nga, murag chillax sa Murag mabi. gusto sila Palayo sa makuan. tabi, pa-farm sa Oo. da. Maybe ka to, no? Tapos nag-trending ba ito, kaya nananong ba mo mga Sunflower, oo. So nahimo siyang sunflower farm. Sunflower And everybody in Cagayan de Oro is gabay, kay bawal sa ang mga sakyanan. Nahimo na sa Abot na dining barang Destination na siya. destination sa mga nagbay. Ana ba, no? Ang ako ra mo yung kuan akong main reason nga pag ni balik mi diri gikan sa kuan sa akong family ni balik mi diri kay I want to spend more time sa akong ginikanan. Yeah, okay. Oo. So pag abot
nako diri ang akong abi nako mag-relax nako. Ano yung mentality pag uli? Oo. Relax na. Oh, mag-golf nako dito. Kuan, suroy-suroy. So sa akong papa which is 81 si papa karon 81. Oy, boss! Boss. Santa Claus, may tawan ako sa'yo. Bo. Ang akong boss / papa, grabe makay ka workaholic. Di magyapon mo undang. Bisag sa iyang pagkaedad nga, 80. Oo, trabaho gyapon. So sige So, mo nakita trabaho. nimo? Oo. So nakita na ko trabaho siya, ikaw nga ako diri alam ko na maglingkod-lingkod lang ko. So, mo to nga isa man ni sa iyang kuan, sa iyang gibisitahan. So, ni kuan na lang ko kay para at least di na siya makasaka diri, makakuan siya na siya lain buhaton nga makalingaw siya sa iyang mga amigo. Sige daw. Pero nagsugod lang mi sa atubangan. Okay. So nagsugod lang mi sa atubangan, hinahinay lang gyud. Wala gyud namo try na mo attempt nga ingani wala gyud namo na So kato pa lang mura katong agianan lang tana nga kunay mo agi diri katong building dito kanang cafe dia sa Tubangan. Oh, actually wala pa ng building, Wala pa kana pang manggahan ang silungan sa mga tao. So mo din na gibuhatan og cafe. Cafe, oo. The first time that I saw it na atong buo na ba. Nakaingi ko lamia pagkabuhatan niyo kay kanang authentic kayo. Sabi na ko mayong ka grabe ha pagkakaluodan. Dili. Pagsulod na ako, it was really nice because when I look at your cafe, boss, kanang pinataya mga scene, ano ba? And it's so, kanabanin ko nga, kani! Salamat, Parang Idol. pang-farm Salamat. talaga, ano? Thank you, To be honest ba? Tapos sa'yo pa na ko naibawaan di ay. So, tinood yun nga, mga scrap yun na ang imong gigamit, ana. Oo. So, wala may budget, nanguwa ka from your different, kaya siyempre nga, na yung mga businesses, Oo. ang ilang mga scrap, mga gipanglabay, Oo. mga kahoy yung gipanglabay, technically, para di na ka makagasto, mo na lang imong gibuhat karon na nga cafe. Okay, naamantay katong ang family na poultry business ba. So Oo. katong tawag nila conventional. Okay. So katong nagkuha na sila, nibalhin na sila tuwa tunnel vent. So So, nag-usab na. Oh, usab na nila. So gikuha na ko ang So materials. gibungkag ang kuan, katong Conventional traditional na, na kuan. Tapos ang mga kahoy ato instead nga gilabay, mo imong May ikuha. akong gigamit dire. Oh, gigamit na nandun. Now, funny kay medyo gi ano nga so nakapangit ba tanaw na nang kuan. Dili pa gid ma-accept sa dili pa gid ma-accept sa mga sa kay sakto ka nga ang uban dire gahimo sila kanang mga modern Yeah, modern. nga unsa ni modern. Modern cafe Nga sa design. ibutang sa medyo kabukid nga Oo. nga style. Ya, mo lagi ning pag OFW ka, Yeah. grabe ka nimo ka-appreciate ang rustic na design. Plastic, yeah, I like Oo, it, so rustic na design. So mo na nga nagkuan lang gyud ko, again nagpursige lang gyapon ko nga mao gina akong design, mao gina akong buhaton, mao nang ikuan. And it's really good. Binughaay mi diri. Boss, ang last na akong ginabugha babae ra gyud. Ana? Okay, kwatag isa. At least di na sila magsugnod sila, di na sila magkuan kay imagine ang inyong sugnod gikan kang kuan, counselor. Sa tinawin may Tor Jack. Oh, palakpakan niyo. Tagantang mog tip may gala para sakto gid ang pagabugha. Una-unaon nimo ang tanan nimo mga problema, imo mga kalagot diri nimo ipagawas. Hop. Diba? Ingana ka kusog may gala nawala gud. True. Ang life lesson diha, dili tanan sa sugod pa lang maayo. Kailangan gyud ka persistent. So nana din kay sugnod dire. Nare sugnod. Magundang na kong konsihal, diri na lang ko manarbaho. May diri kay way politika diri. So wanay sagbot ba? Kabalo na ko asa ko manarbaho. Pag undang ani, mundan ako aning pagka-politician. Diri na lang ko. Gikan sa manggahan lang, tapos na kay cafe, and now na kay usa ka dakong venue for an intimate
maybe event, wedding, which is gwapo pud kayo ang dating kay layo. Actually, so unsa po story ani? Unsa man ni kanang nakaplano yun ni or Ang tinuray? oh, nakaplano yun ni or dili yun ni original yun ang plano? Nakaplano. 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 Nakaplano Sino ba yun. nakaingon nga, tama no, magawa lang kita ng event center diri. Oo. Nabay nagana na nga. Akong brother kay naman siya may in charge sa restaurants. Okay. So permi siya magsigig ingon nga sa Cagayan daw we always need an events place. Permi daw kulang ang events place sa Cagayan. So he wanted an events place para pod na maka-cater pod ang iyang restaurant. Ito lang to wrap up this, boss. Si Harlan, nagkuha na himong start sa basketball, nagnegosyo na, okay na ta na sa Australia, you're back here. Tapos, pagbalik pa mo sa Pilipinas, diri pa yun sa Kinawi, nag-farm. Kumusta man ka karon? Like, are you happy on what's happening right now? Oo, grabe ko kalipay kay syempre ang farm karon is moy akong passion. Okay. Okay? And ang ako pong kuan karon is I really like the community base na sa diri sa barangay Kinawe. So ang ako yung kumbaga vision is syempre gusto ko mo asenso ang farm. Okay. But at the same time ang ako mga silingan Yeah, gusto ko na the ko community mismo. gusto ko na ko mo kuan kasi sila. pag ang daming dayo, pag gwapo ang kuan, Oo. kani sila, kani mga tindahan. Oo. Kanito. So na isa ra na katindahan. Karon Oo. daghan na. Nagkana na nay gasolinahan, May gasolinan, exactly. duha ka barbershop. Di ako kapatupi. Dara ka. Oo. Oh, see, imagine sa una, Oo. wala lang na dati, di ba? Oo. So mo nang akong kuan lang kanang kumbaga pangandoy lang nato ba nga kuan nga kung pag mo asenso ang Kinawe Blooming Farm gusto sad nato nga kaning tanan diri community. The entire Oo. community. So Wow. we can give work for the sa Kinawe nga community. Simple na lang idol, simple na ta sa kuan sa tong sa ni outlook sa kinabuhi.